Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan ato mga subscribers, followers, ato mga igsoon diha ni Kristo. Padayon kita sa atong adlaw-adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios. Pinagi sa YouTube channel sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Okay, so it's presumed nga ikaw magtotoo nakagamit ka na sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, gitawag nato the rebound technique. O ganang kanimo dili magtotoo, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sa hilom magandam ta, pinagis pagampo. Balaan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas, kini grasya tanan. Salamat nini nga mo Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay. Mayong adlaw sa tanan. I hope anamo sa kapiskay sa panglawas o magapadayon kita sa atong tuki nga pagtulunan the doctrine of sin, ang doktrina sa sala. Okay, kagahapon o sa mayaging pag nag-uban nato, naghisgot kita sa duha ka mga gahom. Gahom sa Espiritu Santo o gahom sa kinaiyang mga sasala. Nagkabangi kini silang duha. Now, sa ato nangingon kanimo nga atong desisyon ang giagad sa pagpili sa duha ka nagkabangi nga gahom. Maubitaw nga ang atong kinabuhi, ingon nga mga magtotoo nagkinahanglan og matagutling nga paghimo og desisyon. Gani, sagad na kong ginaingon, I even say that in the program nato nga doctrinal words to live by, nga all of life is decision making. Di mahimog moingon ka lang og believer naman ko, hayahay na ko. Dili. O ang importante nga sa matag desisyon nga imong himuon, na kay kapilian sa desisyon nga maayo ug sa desisyon nga dili maayo. Kay kung pulos di maayo, di natural ang tanan nimong desisyon adtos di maayo, di ba? Nagkasabot ka ba? Ang paagi lang nga doon na po'y kaatbang ang di maayong desisyon, gamao ang mga kamatuoran nga iya sa pulong sa Dios. Mo'y hinungdan ngang usa ka magtotoo nga way gahom sa pulong sa Dios, wa diha kaniya ang nagalihok nga pulong sa Dios. Wa diha kaniya ang gahom sa pulong sa Dios. Wa diha sa iyang panimuot in stream of consciousness ang pulong sa Dios. Wala. Mo'y usa ka magtotoo kini siya nga gidumala ra sa iyang kinaiyang makasasala. It's his old sin nature that's running his life. Inumdumi nga built-in kaniya ang kinaiyang makasasala, ang old sin nature. Si Ginoong Hesukristo died at the cross with reference to everyone's old sin nature. So he
Ang magtotoo needs the provision to handle sins from the old sin nature. 1 John 1:7. Jesus Christ rejected human good. Timan nina. Wan niya dawata. Iyang gisalikway ang tawanong mga mayong binuhatan. Kaya ang pagpaningkamot sa pagbuhat og maayo gikan gihapon kini sa atong kinayang makasasala. Kay doon na may ubang mga kinayang makasasala kang ilang specialty o inunta ilang paborito o kinaham ang pagbuhat og maayo. Napoy ubang kinayang makasasala kang ilang kinaham pagbuhat og mga sala. Doon na pag yung mga kinayang makasasala nga di ng ilang specialty pagka-Diyos nun, pagka-relihiyoso ba. Okay? Napoy mga kinayang makasasala nga ang ilang specialty pagka-badlungon, pagka-maldito ba. Mao ni atong masaksihan sa mga kinaiya sa kinaiyang makasasala. Mo hinungdan nga bantayunon magmatngon tanining atong kinay makasasala. Kay labi na og usa ka na ka magtotoo kay kini kung kinay makasasala. Labi na kung kini siya wa na makaarte. Wa na makaarte ba diha sa imong kinabuhi. Mao ba nay inistoryahan nato ba? Bahin niya na. Wa na makaarte kini kinay makasasala sa imong kinabuhi. So mangita gyud ni siya paagi nga malubog ka, ilaron ka, aron abi nimo nga espiritual nga mga sangka pag imong gigamit, pero di ay ang imo nang kinay makasasala ang mo'y gadumala nimo. Nasabtan man nimo na. Mo bitaw to'y atong gitun-an sa nangagitang pagtuon. Ang pamaagi sa kinaiyang makasasala mao ang paggamit sa gitawag og defense mechanism. Unya, atagbuan aron abi nimo og espiritual nga mga provision paghihapon ang imong gigamit. Pagkangilngi gyud ining kaimtanga, di ba? Built-in namang God ni nato. Kini bang gitawag og inherent sin. Hinungdan nga makita nato kining ikaduha. Ang una, mao ang imputed sin. Ang sala nga gipasangil nga rika nato, Adam's original sin. Ikaduha, ang sala nga built-in nga nika nato. Ang gitawag taog inherent sin. Mao ang old sin nature. Ug ang ikatulo, mao na ang gitawag taog personal sin. This is the manifestation and result of the old sin nature. Kinamanggoy matod nato aron kita. No. Akong balikon. Kini manggoy mutod nato aron kita makasala. Kini ang atong kinaiya makasasala. Mo'y mutod. Apan paminaw ra gud ini. Ang pagbuhat nato og sala resulta lamang sa atong pagsugot o pag-uyon sa mong pagtuod o pagtintal. Gusto? Now, hinumdumi nga ang tentasyon dili sala. Kano sa mahimong sala ang tentasyon? Tubag? Kung tugutan ta, kung musugot ta, muuyon ta sa pagbuhat sa mong tentasyon. Diha mahimo ka na sala. Paminaw. Di man ta makapangulipa sa pag-ingon o wag yung ko'y nahimo. Nakabuhat yung ko to. Unsay wag kay nahimo. Wag yung ko'y nahimo. Nakabuhat yung ko to. Manimong isulti. Ang tinuod, imog yung gituyo sa pagbuhat. Gusto? Di man na mahimo nga moingon kag wag yung ko'y nahimo da. Nakabuhat yung ko. Nago kay nahimo, diha kay nahimo unta. Okay? Nagog kay mahimo unta. So nakabuhat yung ka. Kaya nga naman, kay mao may imong gihimo, mao na.
Kay kung imo pangibutan nga dili ug moingon ka pa og so ang buot yung ipasabot ana kung imo yung i-analyze ang pagkasulti nga wa gyud koy nahimo nakabuhat yung adto. Ang tinuod ang buot yung ipasabot ana mo kini paminaw. Nakabuhat yung ka adto tungod kay huyang yung kakayo. Nga tungod adto napildi yung ka sa imong kinaya makasasala. Mao man gyud na. Kung imong klaruhon ang istorya ba, mao nang sunod nga makadungog gani kag sari kayo brad. Wag yung ko'y nahimo gyud nakabuhat yung ko adto. Ang tinuod nagud unta kay mahimo galing kay huyang paman ka. Kuwang ka pa og doktrina. Ignorante ka pa. Ay nalag isulti nga. Kay bisag hingkasukan pa noon ka. Mao na imong isulti. Apan alabing tinuod, mao magyud na. Unsa may imong makamkam aron mo imong gamiton sa imong kabubuton nga musupak sa imong kinaya makasasala. Kung wa diyan nimo ang doktrina. Kung wa'y doktrinang galihok diya sa imong panimuot, unsa may imong makamkam, aron mo imong iatubang, ug moingon ka, di mahimo na. Kay kini mo'y klaro. Ug wa'y klaro, unsa may imong gamiton. Di natural, mudahib gyud ka. Mo bitaw nga pila na gyud nato ibalik-balik dinhi sa paghisgot ang God's 10 problem-solving devices. Mao gyud nay manalipod kanimo sa espiritual nimong kinabuhi. Apan timan ni pud ni ang God's 10 problem-solving devices dili pud na mahimong lig-on kun wa diha ang nagapaluyo ng mga kamatuoran niya na. So, personal sin is the manifestation o resulta sa kini ang makasasala. Sa usa ka magtutuo nga wa siya gahom. Wa niya gamita ang espirituhanong mga sangkap. And of course, for an unbeliever, normal gini niya sa kining paagiya sa pagkinabuhi. Personal sin is normal sa unbeliever. Tungod kay ang gadumala sa unbeliever, maura man gyud ang iyang kinaya makasasala. Wa may lain. The unbeliever has other power except the power of the old nature and the power of the cosmic system. Maura gyud na. Panang usa ka magtutuo dunay kapilian. Either na siya gahom sa kinaya makasasala, nagalubog siya diha sa cosmic system, o iyang gipahimusla ng mga espirituhanong sangkap pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. O niya siya nagalublob sod sa divine dinosphere. It's his choices. You see? Iyang kapilian ka na. Iyang desisyon. Iyang pupili. Why makapugos nimo believer? Bisag magbalik-balik kapag patambag sa pastor, de gyapon mo epekto ang tambag nga iyang ihatag nimo kay ikaw ra ang makada sa imong kaugalingong kinabuhi. It's only you who can make the decision. Kung bahin sa kaluwasan, ikaw ra pod ang mohimong desisyon. Kung karon nga luwas naman ka, ang imong espiritual nga kinabuhi ana gihapon sa imong desisyon. Dili kini mga butang nga automatic, di man. Ambot kinsa nang nagatudlo nga automatic ning tanan. Dili ni mahimong automatic oy. Sumaha sa atong pagtuon dili. Gikinahanglan ang sakto ug tukma nga pamaagi sa Dios nga gipahimutang alang niini. That is why we call that as the protocol plan of God. A right thing done in the right way is always right. Nato ni padayon ugma. Ayog sipyat sa pagsunod niini.
magampo ta amahan namong langit nun. Salamat niining lain usab nga higayon sa among panag-uban og pagkigambitay kanimo og sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.